Sa tubog nga mapauswag ang kaandam sa Misamis Occidental Police Provincial Office, gipahigayon ang usa ka bomb threat ug unattended luggage exercise sa Seaport Barangay Baybay Triunfo, Misamis City. Misalbot sa bawog kalihukan ang mga representante gikan sa Provincial Explosive Ordnance Disposal kon EOD, K9 Group, Port Police, Misamis Occidental Coast Guard, Global Port, Misamis City Police Station, Misamis City Traffic Enforcers, 2nd Provincial Mobile Force Company, 10th Infantry Battalion, Philippine Army, Misamis City Maritime Police, Misamis City Disaster Risk Reduction Management Office o Bureau of Fire Protection. Sa iyang kabahin, gidayeg ni Port Police Superintendent Dodge Christian Kagaanan ang mga paningkamot sa PNP sa pagpahigayon sa drill o sa simulation exercise aron sulayan ang kaandam sa mga pulis sa panahon sa hulga sa pagpamumba o sa mga gibilin nga mga bagahe nga posibleng adunay bomba nga gibilin. Dugang niini nga ang tumong sa maong drill mo'y pagsuta sa kaepektibo panahon sa emerhensya o pagpatuman sa nahiangay nga protokol o pagkaepektibo sa usa ka contingency plan sa mga panahon sa mga hulga sa seguridad. Atol sa simulation exercise, ang mga ahensya nga miresponde mihimo og saktong koordinasyon sa senaryo di nakit-an nga wala mabantayan nga mga bagahe duol sa waiting area sa Misamis City Seaport. Ini na ang ikaduhang hugna sa simulation exercise nga gihimo sa PNP Misamis Occidental niining tuiga. Neptali Batulino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.